DXDC Radyoman Report. Gilaraw karon nga pipila ka mga ferry boats ang tabyahion sa syudad sa Davao aron dugang transportasyon sa mga Davaoenos. Atro sa aprobado sa konseho kon asked media briefing, gibutyag ni Councilor Conrado Baluran, Committee on Transportation and Communications Chairperson, tumong niini nga makunhuran ang problema sa trapiko sa mga kadalanan. So it will be very possible to reduce the traffic condition in our city rather than having this color coding. So this is a very good development. The project will commence maybe this year because somebody Panlungsod or maybe the municipality of Lupon had already given the approval. Gibutyag ni Baluran na humana ang committee hearing sa proposed Davao Coastal Ferry Operation ni adtong Biyernes, Pebrero 16, 2024 ug isa ka na ang ordinansa sa second reading sa 20th City Council. Gilauman nga karong tuiga moarangkada ang operasyon sa mga ferries diin ang mga terminal anaa sa Daliao, Tibungco, Santa Ana Port ug sa Lupon, Davao Oriental. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.